Katapusang adlaw is a 4th social pension payout alang sa mga senior citizens sa Ozamis sa malampusong lipahigayon. May report si Leoncio Medallo. Nagpadayon ang pagsuporta alang sa kaayuhan sa mga Ozamis ng senior citizens ubos sa administrasyon sa Asenso Ozamis nga gipangunahan ni Ozamis City Mayor Attorney Henry Indi Waminal Jr. ug sa suporta ni Second District Representative Congressman Sancho Fernando Ando Waminal ug Governor Henry Sibilia Waminal. Nobyembre 29 ning tuiga gipagayon ang pag-upod-apod sa ikaupat o katapusang adlaw sa payout alang sa 4th quarter social pension alang sa mga bulan sa Oktubre, Nobyembre ug Disyembre nga may kantidad nga 3,000 pesos alang sa mga senior citizens sa barangay Kinuman Norte, Kinuman Sur, Gala, Bagkakay ug Kugon nga gipagayon sa Covered Court Barangay Kinuman Norte, samtang sa Barangay Gimad, Ginguna, Stimson, Abordo ug Trigos nga gipagayon sa Barangay Stimson, Abordo, sa Barangay Kapukaw P, Kapukaw C, Lipusong, Mintering, Kalabayan, Pantaon ug Barangay Dalapang nga gipagayon sa Barangay Pantaon, samtang sa Barangay Gutukan Diot, Gutukan Dako, Sangay Dako ug Sangay Diot nga gipagayon sa Barangay Sangay Diot. Gipangunahan Executive Assistant to the City Mayor for Barangay Affairs, John Dukdor, ang maong kalihukan nga nagrepresentar ni Mayor Attorney Indi Waminal Jr. uban sa mga opisyalis sa barangay o staff gikan sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD Region 10 o City Social Welfare and Development kun CSWD Office nga nagtinabangay aron masiguro ang hapsay nga proseso sa paghatag sa senior citizen pension. Gipasabot ni Dukdor nga ang programa bahin sa dakong paningkamot ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. diin ang kanhi 500 pesos gihimong 1,000 pesos tungod sa dakong tumong sa presidente nga masuportaan ang mga indigent nga lulo ug lula, ilabi na nga kadtong walay igong panginabuhian. So tungod ni ana nadungga na ni Presidente Bongbong Marcos ang inyong mga hinaing, ang inyong mga gipangandoy. Mao na nga si President Bongbong Marcos gikan sa 500 gihimo niyang 1,000 pesos. Mao na karon 1,000 na matagulan inyong gawaton unya kay 3 months man modawat ta mo og pila 3,000. Pagpakagod na to si President Bongbong Marcos. Dugang pa sa Executive Assistant to the City Mayor for Barangay Affairs nga ang mga inisyatibong natagamtaman sa mga Ozamis nun bunga sa collaborative efforts ug bunga sa panagiusa sa mga lideres sa nasyonal ug lokal nga pangagamhanan. Kay kanang naa maunay collaborative effort sa atong mga lideres sa probinsya, sa city ug sa barangay. Mao na kining tanan bunga sa atong panagiusap. Bunga sa gugma gikan sa atong mga leaders. Gipangga ta, gihigugma ta nila, giatiman ta nila. Bugos nga pasalamat usab ang ipaabot sa Ozamis nung mga lulo ug lula alang sa Team Asenso Administration. Lakip na nini si Lula Cristita Martir nga taga Barangay Gala diin matud pa niya ipalit niya kini og konsumo nga bugas ug gatas. Dako ko pasalamat nga nakadawat ko aning ihatag karon palit og bugas, gatas. Ang padayong suporta sa mga senior citizens sa Asenso Ozamis Administration nagpakita sa tinuoray nga paghatag og importansya sa mga indigent nga lulo ug lula sa dakbayan diin naghatag og kasiguruhan sa kaayuhan sa mga seniors isip usa ka buhi nga timaan sa padayong paningkamot sa Ozamis nga mahimong usa ka syudad nga nag-una sa pagtagad sa kaayuhan alang sa tanan. Alang sa Ozamis Study, ako si Leoncio Medallo.